Weng, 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 weng. Weng, weng, weng. Apuang bo! Apuang bo! Nanay, good customer. Magdali ko. Apuang bo! Ang sa may madalit ako sa modo. Nakunsa ka dra apuang bo? Nalibang. Bantog ra na ni mo kang tae. Nabalit tayo humot. Naunta ko yung yun mo apuang bo ba? Saan? Kung mga amigo. Gidautan eh. Butchok. Ha? Si Butchok? Itong dakog tiyan? Ay dong, kana si Butchok, wa jugi matabang ana sa imo dong. Kay mao na pinaka bangkitang mamarang diri sa atong baryo. Pasensya jud kayo dong. Mao ba apuang bo? Wa jud kay mabuhat ana niya. Sayang apuang bo. Napa naman ko pinaskuhan nimo. Ay, kana. Walay problema na, dili masulbad. Kanang yung kwarta ning tawana eh. Ani na lang dong. Ato na lang kontrahon ang yang gahom. Kita kaning patek sa akong duha ka abaga. Oh apuang bo. Unsa di koneksyon na? Wala dong. Ako lang gipaibog sa imuha dong. Gwapo no. Unsa may angayan na tong ikontra na yang gahom apuang bo. Dong, at ni na siya kung asa na siya malibang. Kay pataka ra na siya glibang. Kay wa man na siya kaugaling yung kasilya sa ilang balay. Mao ba apuang bo? Unya unsay sunod akong buhaton? Kwaa ang iyang tae. Ipapilit sa ilang haligi. Kung aduna kay kaluoy dong, ipakaon sa iyang baboy. Naglibog ko apuang bo. Ano ipapilit na ko iyang tayo siyang haligi? Kumana lang na dong. Kay magdali-dali pa ko kay mag-inom pa ko. Salamat ani dong ha. Lumaka dyan ang tawanay. Wajud ka buhat. Wajud ka unang nagbuhat ano yung CR. Karoon ka. Oh my God! Asa mo huwag ilori. At para. Lami sa feelings, uy. Aksong tayo, uy. Huwag tayo, uy. Bantay lang ka. Kabaho! Mamatay unta ang tagya ni Taiha! Mamatay unta si Atakiyon sa iyang kasing-kasing!
tama gyud ang giingon niya puwang bo. Napatay na ko ang banggitang irong buwang.